back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nawa ang gibating kakulbaan ni Emily dihang nakita niya nga maabi-abihon kaayo niya ang inahan ni Michael. Labi na gyud ang apuhan ni Michael nga si Jubita. Bisag unsan la ilang hisgutan nga nagpaminaw lang ning gayuna si Michael ug Emily. Milabay ang pila ka oras sa ilang panagsulti dinhi. Bisag unsa na lang yoy gipanagsultihan nato. Kamo lang unay padayon diha Estela ha kay mag-andam na sab ko sa atong merienda. Bitaw tiya, no? Walang hibaw eh. Pila ka oras na ang milabay. Iha, Emily, ay tingali gusto kang mupahuway. Nak, Michael, ati man na siya, nak. Okay na ko, ma'am. Okay na kit kaayo. Adulaw namin sa Teres, ma. Presko ang hangin dito. Sige, nak. Maayo pa tuod. O, gato ko na lang ipada ang merienda nga gibuhat ni Lola mo, ha? O, Emily, iha, daghan pa ko pakiksultihan ni mo, ha? Unya, nagpauli, iha. Kuan, ma'am. Kining mga alas 4:30 lang ko mo pauli. Mo nagiingon ko ni mama nako. Mopahibaw lang kong daan mo. O, ihatod ko siya, ma. Natural, Michael. Ihatod gid mo pauli unya si Emily. Pero, ngano pa di ay iha? Nahibaw man si mama mo nga boyfriend mo si Michael. Masuko ba dahil siya kung gabian ka ng ihatod ni Michael? Kuan. Kuwang sa pagtagada ko si Tita Noring, ma. Ang mama ni Emily. Unsa? Mao ba iha? Pero nga naman, buotan si Michael. Dili sa pagdahig ko sa akong anak, ha? Pero buotan gid siya. Unya, gwapo. Si mama sa doy. Udayon malagog daig. Nagsulti lang ko tinuod, Emily. Dili ba? Ikaw mismo nasuhito ka na sa kinaiya ni Michael. Ay, pila na gud mo katuig. Ay, pila na ganito, Mike? Sulti si mama, Em. Kuan, ma'am. 3 years na. Oh, tiaw mo ka na. O nagkailhanay na mo sa inyong mga kinaiya sa usag-usa. Unsa no, iha? Buotan ang imong anak, ma'am. Wa pa masayop, Emily. Og abi mo unsa, iha? Ang kinaiya ni Michael, wa na ko makita sa milabay mga adlaw. Wa na ko atagig bilisod sa daghang katuigan. Ay, dadag inyong merienda. Carbonara ni. Sulti lang kung sa gusto ninyong ipares ha. Coffee or juice pa. Maayo ra bang mulotog carbonara si Tia? Ganahan ka gid ana, Emily. Lami po ng iyong spaghetti. Ay, nagbarog ramang kud mo diha. Ipahimutan ko rin sa sala ha. Ako na idaan na, Lola. Adultas Teres. Sige. Maayos sab dito. Presko ang hangin. Ako na'y di apo. Dali na mo. Nakita na mo, Parts? O may klase si Emily. Nungutan ako. Siguro ka? Basta kay maone sulti nila. Iya matingali tong amiga o kauban pa ka tong ikasulti na ko ganina. Huldi wa magpakita si Emily. Ang iyang uyab. Ay, sa ko nangutan na parts. Ang bahin ng Emily akong isusi. Ugwa siya klase ko no. Auto atos ila. Sama na to. Magkuyog ta. Atong bisitahon sa ila. Apo naman, Parts. Murag, ang na. Wa pa alas 5 parts. Dati lang og buwak og chocolate good. Mali pa nang inahan na to. Ay, kapoy sig sa burno eh. Wa, pagid ko'y kalipay, Parts. Idlas kayong bihana. Ay, may tag-iya naman ko na parts. Kung pilit kayo ng Paris, ako pa niyo parts, no? Surrender na lang. Dili, Kim. Dili. Dili ko mo surrender. Misamot ang akong kahinam ni Emily. Unya parts, gusto mo siya kag virgin. Nga siguro ka nga, virgin pa na si Emily. Nga sikit mo ka ng Michael. Mutuo ka nga, wa pa dyan na matandog ni Michael. Nga tuwa itsura atong tawhana. Sus! Pelang hilom lang, maro di ay. Disiplinado ni Tita Noring ang iyang anak.
Og nagtuo ko nga intak pa ang pagkabapay ni Emily. Ang ako ba pananglit lagi og dili na. Basta kay ganahan yun ko niya. Ganahan ko niya, Parts. Gusto ko niya. Og tingali. Mo na'y giingon. Nga dadot lang ko pag-ayo ni Emily. In love kay ko niya. Mo nagibati ko kang Emily. Parts, tinuod ka? Ha? Seryoso ka? O Kim. Og bahala na. Ang konon ko gyud si Emily. Apay yung regalo si Tita Noring, no? Naagi siya special hopya agad. Flowers ug chocolate kang Emily. Purot yung 500 ni mo. Sige lang, Game. Sige lang. Mabawi raon niya na kung maangkon ko siya. Ah, Niya na ta. Murag sirado ang ila, no? mura. Wa tingalis la diha. Alas 5 pasado na. Kanaog ko na, Parts. Susiha palihog. Ni anam gid ka. Ah, sige. Sirado gid ang ila. May gilakaw lang tingali. Ay, bawaan pa lang. May pag walang una ko magpalit og regalo na. Tuwa na si Kim. Pabuton ko. Parts. Wa di tao eh. Sirado yun. Gilibot pa na akong luyo. Nangutanaw ko atong bata. Niingon nga, manuroy ko ng ukay-ukay si Inang Nuring. O buntag pa ko nung milakaw si Emily. Eskwela ko no. Mao ba? Pero wa man lagi dito sa eskwelahan. Ay, ano guna special hopya o chocolates, oy. Part, kanon na nato, Parts. Pabuton lang una nato, Parts. May gilakaw lang tingali si Emily. Part, tingmo tong bata, Part, nga ni eskwela ko no. Unya, kaya wa man siya dito sa eskwelahan. Oh, nag-date yun to. Busita eh. May kapuslanan og paabot ta, Parts. Wa siguro kung unsa oras sa maabot ni mama. Ug siya mismo si Emily. Mayo pag adto tas hangout na to, Parts. Tana, Parts. Sultihan ko yung mama. Nawa siya ang eskwela. Ug namakak si Emily. Mike, lapas ng oras sa kiingon ko nimo. Ato na ko. Oh, sorry ha. Ganahan mo si mama magkisulti na to. Labi na ginim. Mausad lagi. Mo bitaw na ikog ko. Iya, Emily. Ay, lala. Patuon ka ni Estela. Kuyugi siya po. Si Emily naman kaya gusto ni mama la. Siya na lang. Sige, ihadali. Ihatod ko ikaw nga to sa kwarto ni Estela. Nga naman la. Ay, tuman nilang una siya, iha. Sige na. La, makipamauli na ba unta siya kay ngit-ngit na hapit. Ay, human sila magkasulti si mama mo. Ihatod dayon siya, Michael. Ihadali na. Naghuwat si Estela. Ato wala ka dali si mama, Em? So, dali. Lola, Emily, dali, sud. Atuan na. Sige na. Biyaan una ta ka, ha? Lola. Ayaw ka uwaw, iha. Sige na. Ayaw ka, wow, iha. Sige na. Hiling ko din sa couch, iha. Hey, dali gani. Ari lang ko sa gawa sa Estela. O, tiya. Nga naman unta, ma'am. Dili ko na lang habwaon aron imo makita kung sa sod ning gift bags. Duha ni kada kong gift bags. Imo na kini. Ayaw lang, ma'am, oy. Ay, ayaw, uy. Ikahiubos kong dako kung dili mo ka na dawaton, iha. Please. Ma'am. Dadani, ihatod ka man ni Michael. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Salamat, ini. Nakasiguro kong balipay ka ni Ana Emily. Kung mahapwa na unya na dito ninyo sa inyo, ay nihibaw kong maganahan kagid ana. Magkagusto ka, cute. Salamat kaayo, Ma'am Estela. O ni apay lain kong ihatag nimo. Ay kadiyot ko haon ko. Unsa kayang ihatag? May kikuha siya sa drawer.
Emily, gusto ko nga itaod ko kini sa imong liog. Ay, talikod, be. Ma'am, ayaw na, please. Dili ko mo dawat, ana. Sobra na ang gihatag mo, ma'am. Alahas pag yun. Ikaw ang gusto kong musulob ini, Emily. Ikaw ang hatagan ko ni ining kwintas. Abi mo gunsa, sa ako pa ng inahan, ang manghod ni Tia Jovita. Ay, bibi, itaod ko na sa imong liog. Ma'am, diha lang na nimo. Dili pa, ihatag ng Michael. May mga alahas usab alang kang Michael, Emily. Alahas nga panglalaki, cute. Og ihatag ko sabto niya. Oh, sa iya basad ng amahan ang maong mga alahas, Ma'am Estela? Kabilin basad na sa papa ni Michael? Aha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!